Karong buta agama kapuso, hisgutan ta tungod kay karong buwana, gisaulog nato ang National Heritage Month. Unsa may importansya niini ug nganong gikinhanglan man ang mga lakang atong himuon aron mapreserbar kining mga heritage sites o mga structures dinhi sa ato. Karong buntaga mga kapuso, makauban nato heritage expert consultant si Architect Melva Rodriguez. Hava, daghang salamat. Architect Hava, welcome sa programa. Kumusta ka karong buntaga, Architect? Mayo man taon na may buntag di mo, Nick, and may buntag sa atong mga listeners o televiewers. And thank you for having me. Thank you, sab kayo, ma'am, for joining us this morning. Atong gitimaan ang National Heritage Month karong buwana. Para nimo, Architect, nganong importante man ang pagsilibrar nato niini? Importante nga dunay annual celebration, no? At least once a month dunay gyud usa ka buwan nga atong ipamalandong ang mga kabilin sa mga nakauna nato, nya ilang manggibilin nato ato sa nanggalmon, atong ampingan, atong panggaon, kay naghatag man na og what we call collective memory of the community, no? Naghatag na nato og inunta base kung diin tagikan ni asa pa padulong may yung hinumduman o ampingan. Kanus ama ni makonsidera nato nga heritage site? Anino tang imong pangutanan, Nick, no? Actually, ang kanang term nga heritage ba, dili na siya nga nagpasabot na building lang or structure lang. Nagsubod gid ang heritage og pinakagamay nga object ngadto sa building, ngadto sa landscape. Munang ang iyahang kuan scale ngikas gamay nga to sa dako pananglitan. Karaan nga kananan lamisa diin nagamit og karaang mga kahoy ni ato, binuhat pa sa atong lolo o niya anak ta magpundok ang lolo, mga apo magistoryahay, na imbanding ang family. Kana siya kuan na siya kanang testigo na siyang labisaha sa unsay nahitabo sa pamilya, sa ka close nila, ang the sadness and the joys of the family. Mahug na siya heritage of the family. Pero mahimo sa dugang building, ang ancestral home o karaang simbahan, nga collective sang memory ang community mo ay nagpangga niya na kay duna po na sila yung mga nahinumduma, diha bunyagi, diha gikasal, no? Si lolo, si lola, hangtod karon gigamit pa. Niya ato pa rin ang mabutang sa more than a building, ang open space, ang landscape, pananglitan, kita sa Cebu. Kinakaraanan kita nga Spanish settlement. Mm-hmm. No? Pag-abot ni Legazpi, 1565, iya din gituko din niya ang first Spanish settlement, gitawag og Villa San Miguel. Dinhi gyud nagsugod ang Kristiyanismo, unya nilabang sila sa Panay, unya nyadto sa Manila, unya ni spread. Mm-hmm. Pero kanang dapit din ha sa Fort San Pedro, Katedral, Santo Niño, Plaza Subo, muna'y kinakaraanan ng Spanish settlement din he. Mm-hmm. Makita pa nato ang iyang karakter. Kung sa'y balaod, Architect, nga nagprotektar ni itong mga heritage sites? Ang nagprotektar yun ani gi-pass atong 2009, ang gitawag ni Republic Act 10066, mm-hmm, Philippine Cultural Heritage Act, naadinagyod ang mga provision, uh-huh, nga nagklaro gyud kinsay mugam, unsay panggalmon, mm-hmm, unsay mga role pud sa mga tag-iya, uh-huh, unsay role sa local government, mm-hmm, unsay mga penalties kung pasagna nato tong mga declared na wa nato gigam. Architect, sa mga milabayng katuigan, ubay-ubay ang na saksihan nato ni mga simbahan nga nangagusbat labi na tong gumikan sa linog, bagyo. Sa mga pamaagi, ma'am, na hinahinay nato na restore na ning mga nangagusbat nga mga karaan nga mga simbahan. Unsa man kataas ni Architect ang proseso sa pag-restore sa usa sa mapananglit ang Lobok Church in Bohol or ang Luon Church karon ongoing na? Depende sa gidak-on sa heritage, mm-hmm, site nga naguba. Number two, depende sa extent of damage. Mm-hmm. Number three, depende sa funding agency. Mm-hmm. Depende sa kung nabay kwarta. Huh? Yeah, depende sa availability of the experts to do it. Now, uh-huh, ang nahitabo sa Cebu, Bohol, wa man gyud kaayo experience ko na ining heritage conservation, Nick. Di man sama sa ubang country, no, nga as early as 1700s. Nagsugod na di sila restore, kamao na kayo. O nadaghan na kayo sila kudigo or charters, mm-hmm, prinsipyo sa oni. Kita, mga 1980s pa lang tangari sa Philippines, gasugod o awareness of about our heritage. Munang before that, daghang nangawa, even our own Recoletos nawa. Anyway, nagsugod na we're learning. Karon pag-abot ining dako nga
earthquakes uh-huh. naigo sa Cebu Bohol daghan kayo nagdungan mga simbahan naguba uh-huh. unya wa kayo ta experience ni ini so we had to bring in experts from abroad so uh-huh. kaluoy sa Dios daghan sa kay doon naman ta International Organization of Heritage Workers nangani sila. Architect, pasensya kayo, limited atong oras sa television. Just to cap this off, interesting conversation yeah. we have this morning in line ani atong Heritage Month celebration, Architect. Unsay gusto nimo ipaambit nga mensahe sa atong mga viewers? Gusto ta ko more awareness sa atong mga kabatang-onan bisag kitang mga hamtong unya ang gobyerno unta og mahimo maglabi na ang CHAC kaning Cebu Historical Affairs Commission maghimo unta og series of webinars mm-hmm. sama sa inyong gibuhat karon where we can talk and hopefully increase awareness sa atong isig katawo nga angay deta magtinabangay og gam. It was nice to have you this morning because we learned a lot from you. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karumutang mga kapuso. Heritage expert Architect Melba Rodriguez Hava. Daghan kayong salamat, Architect. Salamat. Thank you kay Nico for having me and good luck to all of us and happy Heritage Month. Daghan kayong salamat, Architect. Good morning.